Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Binigyang kilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang matatag na fiscal management at maayos na serbisyo ng Pag-ibig Fund. Sa kanyang talumpati sa Pag-ibig Fund Chairman Report, malugod na ibinalita ng Pangulo ang mga tulong na naihatid ng ahensya. Kabilang dito ang pag-aalok ng loan para sa mga housing projects at savings program. Nitong February 2023, record high ang MP2 savings program ng Pag-ibig para sa 2022. Pumalo sa 7.03% ang dibidendo ng mga MP2 savings holder kung saan mahigit 39 billion pesos ang nakolektang savings ng ahensya. By all the different facets, from members' contributions to housing loans released to loan collections, dividends declared, all the way to its total assets and net income. This is clear evidence of a highly astute and competent leadership and financial management of that fund. And for that, I congratulate you, and you should pat yourselves on the back and give yourselves a round of applause. Pag-iisahin na ang Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines matapos itong aprobahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dahil dito ay kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Ito na ang magiging number one bank sa Pilipinas pagdating sa asset. Sa kasalukuyan, mayroong mahigit 700 branches ang Land Bank habang higit 100 naman ang DBP. Tiniyak naman ni Secretary Diokno na walang mawawalang serbisyo sa pagsasama ng dalawang bangko. Is that we will be able to save a lot of money for the national government. We estimate that that the savings will be in the neighborhood of at least for the first year around, let me be more precise, 5 billion. Samantala, alamin natin ang mga balita mula sa PTV Davao. Magandang hapon, Rod Hernandez. Dagang salamat, Naomi. Mas tutukan sa Davao City Police Office ang pagpakailap og impormasyon aron nga makalikay ang usa ka individual nga mabiktima sa Lugos Con Rape. Kini pinaagi sa programang Opland Kilos kon kababaihan, kabatan-unan, kalalakinhan, igiya laban sa pagpanglugos. Gilusad kini kagahapon sa pagpanguna ni Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Alden Delvo. Ubos sa pagpanguna o ubos sa programa, adunay himong lecture sa mga barangay nga asa to taas ang kaso sa Lugos. Ang lecture pangunahan sa kapulisan kauban ng lokal nga panggamhanan, akadim ug simbahan. Dinhi ipasabot ang mga angayang buhaton aron nga makalikay ang usa ka indibidwal nga mabiktima sa Lugos. Sumala sa security cluster, kinahanglan nila ang kooperasyon ug tabang sa komunidad aron nga makunhuran ug gilayon na nga mawala ang rape cases sa syudad. Base sa datos gikan sa Davao City Police Office kung DCPO, diabot na sa 144 ka kaso sa pagpanglugos kon rape ang natala sa syudad sa Davao kaniadtong tuig 2022. Is also offering a module on gender sensitive handling interviewing of cases no at the police station, okay? Na apotay gather approach na develop na to along with WCPU in the past. Post-pandemic naman ta karon, and there is still a rising trend. Although wala na nag number one ang Davao for rape cases, but still I am morally convinced na kailangan i-solve natin. Bida sa labing unang Fashion for a Cause sa Davao City ang mga traditional attire sa indigenous people kon IP community sa Region 11. Kini atol sa Hulagway, usa ka indigenous culture and fashion for a cause nga gipahigayon sa usa ka tulungaan sa Matina, Davao City kaniadtong Marso 24 ning tuiga. Na ang tribong Bilaan sa Davao Occidental, ang mga kababaihan gikan sa tribong Manobo. Hasa na ang mga taga-Kaulo nga gilang keepers sa mga buntod ug tubig nga dakong tabang sa ilang matag-adlaw nga panginabuhian. Anasab ang mga kababaihan gikan sa mga tribo sa Davao del Sur, sama sa Bagobo taga-Bawa, ang tribo nga labing unang nagpuyo sa southern and eastern slopes sa buntod sa Mount Apo.
Gipasigarbo sa bangatar sa mga tribo sa probinsya sa Davao del Norte sama sa Atamanobo, Dibabawon, Mandaya, Mangguagan, Mansaka, Hasanan tribong sama. Sagad nga makita sa ilang suot ang mga colorful nga beads ug lindot nga burluloy sa ulo. Makita sa ban tribong Mandaya ug Manobo gikan sa Davao Oriental. Samtang sa Davao de Oro anaa ang tribong Kagan, tribong Ata sa Pakibato area sa Davao City ug tribong Bago o Bagobo Klata. Sumala sa National Commission on Indigenous People kon NCIP 11, kini ang unang higayon nga gihimo ang samang aktibidad. Tinguha niini nga mapakita ang kapasidad, talento ug kaanyag sa IP women. Buot sab sa NCIP 11 nga mausab ang sayop nga panlantaw sa mga IP. Ang proceeds sa aktibidad mapadulong sa IP Women Federation nga mausab ang nagatabang sa paghatag og solusyon sa mga panginahanglan sa IP community. Sama sa pagkaon o pagpaayo sa mga balay sa mga tribo. Nagtuusab ang mga IP nga angay nga edukar ang publiko sa tukma nga pagsuot sa ilang sanina o paggamit sa ilang mga accessory. Kung makalikom ta, makatabang ta sa ubang mga gagmay-gagmay nga grupo sa per tribe na naa sa ilang mga community. Napasalamat me kay gipromote, di ba? Mo man ang kalipay pud namo gipromote. Pero ang amo alang is irespeto og kung mo gamit man sila, make sure nila na kabalo sila unsang meaning ato, unsa ang background ato para ma-educated sila. Aron ma-showcase nato nga ang atong IP women wala gihapon na niundang sa ilang pagpaila. No, labaw na gyud sa ilang dignidad isip mga IP, not only IP women but the whole concept of being an IP. Mao kadto mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Rhonda Hernandez, balik kani mo na Naomi. Dagang salamat Rhonda Hernandez. Nakita naman ang mga balita ang dapat niyong abangan mamaya sa Ulat Bayan. Coast Guard Emergency Response Team ng Korea dumating na sa bansa upang tumulong sa mga naapektuhan ng oil spill sa Oriental Mindoro. At nararanasang mainit na panahon, mas titindi pa sa mga susunod na araw ayon sa PAGASA. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon!